karon mga igsoon, sa ato nang na kuan kanang na istorya sa may aging Sunday nga naatay pagkahimuon karon nga debate tali sa ato ang kuan igsoon sa SDA o sa ato ang igsoon usab nga sa RCC nga sa topic karon nga atong pagkahisgutan mahitungod ni siya o sa tema karon nga panagdebatihan karon nila mahitungod kini sa 7 days Sabbath. Mao ni siya ang topic nato mga igsoon o proposition sa ilang topic nga panagdebatihan karon. 7 days Sabbath, Saturday para sa Kristohanon nga katawhan sa Dios. Usbon ako, Sabbath 7th day, Saturday para sa mga Kristohanon nga katawhan sa Dios. Mao ni roy proposition o tema nga atong panag-usahan mga igsoon nga diin panagdebatihan usab sa ato ang duha karon ka mga igsoon gikan sa SDA ug sa RCC. Okay mga igsoon, pero sa dili pa no ato nang pasalamatan ang mga kaigsoon sab nato nga partisipante karon nga naa diri sa ato ang igsoon diya sa gawas diya nilang Brad Edgar Rosiana sa Seventh-day Adventist ug sa ato usab nga igsoon nga diha sa Catholic Faith ato igsoon Brad Jun Banal ug sa kisa ka diwanan sa imong igsoon kauban Brad Marjan Malon. Okay. Usab sa ato ang igsoon gikan sa Seventh-day Adventist atong igsoon Brad Marjan Malon. Okay. Usab akong pong pasalamatan ang mga kaigsoon ako sa pinilingan na si Luas Ipayuli labi na sa minan sa pagduma dili agapay mga maing hapon ni dia. O karon mga igsoon mao ni atong mahimo karon nga mga pamaagi sa ato ang debate karon nga ma-tackle mga igsoon. Usman ako ang tema nato no mahitungod sa Sabbath 7th day Saturday para sa mga Kristohanon nga katawan sa Dios. Okay. Sa unang pagpabarog sa atong afirmatibo nga atong igsoon sa SDA 10 minutos mga igsoon dayon sundan dinhi sa pangutana o cross-examine nga 5 minutos o sa ikaduha nga pagpamahayag usab mga igsoon nga mahimo natong negatibo sa ato ang topic karon atong igsoon gikan sa RCC 10 minutos sundan po ni siya sa pangutana ngadto sa afirmatibo og 5 minutos. Og sa kay ikaduha nga stand nato mga igsoon 8 minutos sa afirmatibo dayon sundan og 5 minutos nga cross-examine dayon 8 minutos gihapon nga pahayag sa negatibo ug 5 minutos nga pangutana sa ato ang negatibo. O sa summary nato mga igsoon, ang katapusan ani mga igsoon 6 minutos. Ngayon ang una mo summary ani mga igsoon nga ato ang igsoon nga negatibo o katapusan nga mo summary ang ato ang afirmatibo. Okay mga igsoon. Ato lang kuan hinumduman mga igsoon nga dili mulapas sa usa ka minuto ang pangutana ug dili sab mulapas sa usa ka minuto ang tubag. Usa lang ka minuto ang pangutana ug usa lang ka minuto ang tubag. Mga igsoon. Kuan na siya mga igsoon ang mo teacher sana ato ng timekeeper. Okay. O ang tanang pamahayag nakabase lang gyud sa tema sumala na si kasabutan o ang pangutana ibase lang gihapon sa tema nga gikasabutan. Okay, dili ka obligado nga motubag sa pangutana nga wala sa tema. Kung ang pangutana kategorikal, kinahanglan tubagon sa kategorikal dayon i-qualify. O panahon sa pangutana, bawal mangumentaryo. Okay. Mahimo maka-object kung naay makitang kalapasan sa mga kalagdaan, diretso lang sa moderator ang tanang objection. Panahon sa objection period, kinahanglan moingon objection Mr. Moderator, dayon moderator mangutanang unsay basihan o kinahanglan mo side sa kalagdaan sa debate o paminawon ang moderator ang matagpanig ang paghatag sa paghukom. Okay? Okay.
Ang katapusan mga igsoon nga walay personal nga pag-atake o ad hominem mga igsoon. Mana siya mga igsoon mga atong mga ruling diri mga igsoon panahon sa atong debate karon nga paghimuon. Usman ako mga igsoon sa mga naki-join live sa ato ang programa karon, naki-view sa atong programa through Facebook Live. Sa ato ang debate karon nga pagkahimuon, may hapon tanan ninyo sa gusto na ay mga pangutana po sa mga igsoon o partisipasyon, tawag lang mo tayo sa atong number nga pwede matawagan 0981-7151-791. O karon mga igsoon, alang sa pagsugod sa ato ang debate, ato na yun ang ihatag sa atong igsoon gikan sa Seventh-day Adventist Church, atong igsoon Gilier Pacanya alang sa iyahang 10 minutos nga pahayag mahitungod sa iapirmahan niya nga tema mga igsoon. Okay, igsoon? Okay, atong sugdan ang ato ang pagpabarog sa atong tema. Una sa tanan, pasalamatan nako ang Iglesia sa Dipolog sa pagdawat kanako isip nga usa ka dumulong sa ilang mga suporta, sa ilang pahigugma kay Brother Ayan nga field engineer sa simbahan o si Brother Marjan Malon usa sa mga defender diri sa Dipolog. Si attorney Brother Iking Sinon sa iyang pagdawat kanako usuban pa. Okay. Akong pagasugdan o ipabarog nako ang topic. Sabbath debate. Sabbath, 7th day, Saturday para sa mga Kristohanon nga katawhan sa Dios. So, Sabbath, 7th day, Saturday para sa mga Kristohanon nga katawhan sa Dios. So, unaon ako pagbasa ang Lucas 4:16. Kay dinhi makita nato ang amahan, founder, nagtukod sa pagtulunan nga Kristohanon nga si Kristo, leader gani. Siya mismo ang nagpakita og example sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, no? Atong isgutan diri dili adlaw, dili ang simbahan nga gitukod, dili ang katawhan nga nadiha, kundi ang adlaw igpapahulay nga mao ikapitong adlaw nga gitawag Saturday. So diri sa Biblia, actually naman po ni sa Catholic Living Bible kanilang Life Application Bible Living Bible. Ingon dinhi sa 4:6, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read scriptures, the book of Isaiah. So, anakanindot dire sa pagsulod diya sa sinagoga, niuban kaniya ang balaang espiritu. Dire sa 18, the Spirit of the Lord is upon me. Ingon si Jesus Christ. So, ang Holy Spirit, ang anak, nagkinabuhi sila sa pagsulod sa simbahan sa adlaw Sabado nga mga kapito. Okay. So pag-abot diri sa 4:31, then he returned to Capernaum, city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. So kada Sabado nabatasan gyud na sa atong Ginoo, founder sa Christianity, dapat sundon sa mga sumusunod ni Kristo nga Sabado gyud ang adlaw simba. Special kini nga adlaw kay ang Dios Amahan dito sa Genesis 2:2 ang ikapitong adlaw gipanalanginan, gibalaan o gipahulayan. So naa diri ang tulo ka persona sa usa ka pagka-Dios nga nagtamod gayud sa adlaw igpapahulay. So ako nang natindog nga ang Dios pabor siya sa adlaw papahulay nga ikapito nga 7th day. So sa other version sa Lucas 4:16 mabasa lang dito Sabbath days. Mabasa po diri sa mga Living Bible Saturday. So nakita sa itong topic na sunod na nako Sabbath 7th day dito sa Genesis chapter 2 verse 2 o masabtan na siya nga kana siya Saturday para sa mga Kristohanon. Kaya naman ang ulo sa iglesia sumala sa Efesos 4:11 si Kristo. So kung unsa ang ulo musunod gyud ang mga membro, ang lawas kay lisod man gud kayo kung ang ulo musulod sa adlaw sa ikapitong adlaw,
apan ang lawas bubulag, so pugot ulo na siya nga iglesia, dili na siya mao. Kung ikaw gyud Kristohanon, meaning sa Kristohanon, followers of Christ. 1 Peter 2 verse 21, si Kristo nagbilin og usa ka ehemplo. He left an perfect example for those who followed Him in life. So sa kinabuhi, si Kristo ang atong panaminan, sukdanan sa atong pagtuo, isip Kristohanon, unsa yang kinabuhi, ug unsa yang kinabuhi, mausab ang kinabuhi sa mga sumusunod. So dire kay apil man ang referensya, dili lang Biblia, napay referensya sa Katoliko, pasyong mahal, kini pirmado kini siya sa Katoliko nga makadagkuan. Dili ni pwede ibaligya ning mga libro o ilimbag o gitawag na to nga i-print kung wala ni siya panalangin sa mga kadagkuan. So nadre si Nihil Obstat Artemio G. Casas, Census Librorum, Imprimatur Monsignor Jose N. Habilianos, Vicarios Generales, June 6, 1960. Imagine, 1960 pa nga referensya sa Katoliko, gipalig-on nila. Usay masulat dire ang Katoliko, dili pwede mo supa. Sa ingon dire sa page 5. Tinutuot sinisiyasat ng Santa Iglesyang Dilag. Walay lain, dili ni siya sa Hudyo. Kundi ang Santa Iglesyang Dilag, it is a Christian church. Lakip na ang mga Katoliko na tong higala. Nga ang Henesis na sulat ani ay pawat tapat at Diyos na nagpahayag. 6 na araw ay bago nangyari itong mundo, 10 na gawin ng tao. Nagtahan sa ikapito, 7th day. Nagtahan sa ikapito, 7th day. Balik ko na para klaro. Itong Diyos na totoo, Diyos na totoo ha? Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain at kaya'y pinagbilin na talimain at sundin. Ang Sabado'y ipangilin. Confirm. Isa sa mga referensyang Katoliko, approved by CBCP at may Nihil Obstat ang Census Librorum o kuan, nga pirmado na gani, nga confirm nga ipasunod gayud sa Diyos na totoo ang pagbantay, kay ang pagbantay pangilin mas Tagalog, ang adlaw ipapaulay nga maong Sabado. Diyos sa totoo. So ito'y klaro kay basig mahimo ning Domingo ang Sabado. Diri sa taas nga paragraph, basahan nato aron ma-confirm nato nga Domingo ug Sabado lahi. Dili po na ko ibarog ang Domingo. So ako lay klaro ha. At sa Henesis na libro nalalaman na ganito, lalangin itong mundo nitong Diyos na totoo, kaarawan ng Domingo. Domingo, first day of creation. But the 7th day is Sabbath. So, confirm sa topic ang usa sa mga aklat na tinatawag nating pasyong mahal. So, pwede kayo dito maka-avail sa mga Catholic bookstore na ito'y kumakampi sa aking paksa. Laban sa akong topic. Then, pag-abot dire, ato'y klaro nga ang mga libro sa Catholic is nilaban siya nga ang Seventh-day Adventist is Christian. 4 minutos ison, 4 minutos. Christian siya na denomination. So walay libro, sana ang aking katunggali, ang akong katbang, magpakita siya nga Seventh-day Adventist, dili siya Christian denomination. Sumala aning Catholic Mirror nga ang Seventh-day Adventist sumala sa page 6, but the Adventist who is a Christian. Pag-abot sa page 5, Seventh day is a sect of Christians numerically few. Bisag mo tanaw ka sa encyclopedia, ang Adventist confirm Kristiyano siya. So dili na nato makuan nga ang akong topic, so dili na ta maabot sa kuan na bisag asa akong na-probe ang Sabbath 7th day, Saturday siya. Para sa mga Kristiyano, ay siyempre, ang founder, si Jesus, Sabado ang iyang nabatasan. Ang Holy Spirit, ni Kuyog kay Kristo, Sabado po ang nabatasan. Ang Diyos Amahan, diya sa Genesis 2:2, ang Sabado mo ay gipanalanginan, gibalaan, gipahulayan. Kaya wala may mahimo. So, unsa ang Kristiyano? Katawhan sa Dios. Ang katawan sa Dios, dili mo supak sa Dios.
dili mo supak sa amahan, dili mo supak sa anak, o dili mo supak sa balaang espiritu. O ang ilang libro na pirmados kadagkuan sa Katoliko, Sabado ikapito, og ipangilin og bantayan. Confirm na. So, direct pa lang sa mga referensya, daghan patag mga referensya sa Catholic Mirror, Biblia ang gigamit, gayon ato pangutanon ang usa ka reverend sa Katoliko diri sa Converts Catechism of Catholic Doctrine 1946 edition, page 5 by Peter German. 2 minutos, Igsoon. Naka-receive siya apostolic blessing sa kay Pope Pius X on his labor on January 25, 1910. Gipangutan siya, which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Question, why do we observe Sunday instead of Saturday? So, di na ko yung apel, respeto na ko niya akong katbang. So, gi-confirm lang ni Peter German na unsa ang aday papaulay, tubag niya Saturday. Okay? So, ni-confirm ang usa ka pare nga kuan dapat gidire Katekismus Romanus nga ang 7th day Sabbath Saturday siya. Stephen Cannon Doctrinal Catechism edition 3rd edition page 174. So mao na siya na confirm nako nga ang 7th day Sabbath Saturday niya ang leader sa Christianity nga si Kristo, gibatasan niya ura mismo ang pagbantay, pagpangilin sa Sabado 7th day Saturday. Okay? Okay, daghang salamat no. Nahurot na ang ato ang oras alang sa unang pagbarog sa ato ang afirmatibo karon mahitungod sa ato ang tema nga gipanag-usahan mga igsoon. Okay, so wala nga mga igsoon, ani dayon ta sa cross-examine sa ato ang igsoon nga diha sa negative side ato ang igsoon Silbert Dunduyano. 5 minutos igsoon. Okay, daghang salamat kay sa akong katbang, atong opponent sa iyang stand sa affirmative side nga Saturday para sa mga Kristohano ng katawhan sa Diyos. Muna akong unang pangutana. Ang mga Kristiyano ba sa history ang solemnidad ana kanang Sabat nga Saturday gipermanente yun na siya? Wala yun na siya history nga gi-change o authoritative gihapon ang pag-change base sa logic sa Biblia? Tubag na ko? Okay. Okay. Tubag na ko ang akong pagmamatod gikan mismo sa Biblia kay naay history dili kasaligan. Biblia ang akong pagpamatuod dayon giangkon sa inyuhang kadagkuan kani historical gini nga libro ba Pasyong Mahal nga ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain at kay panagbilin at talimahin at sundin ang Sabado'y ipangilid ikapitong araw. So dito si Kristo, founder sa Christianity, Saturday, Lucas 4:16 natubag ang pangutana. Okay, Okay. wala ko'y question anang gibasa mo yun bugana. Ang pangutana nako sa history ba sa Christianity wala ba yun na siya gibalhin ang solemnity ana nga authoritative gihapon ginamit ang Biblia? Okay, matubag ko. Ang akong pagpamatuod dili siya base sa history kundi bala ang kasulatan o ebidensya nga lig-on pa sa history. Unya ang inyong simbahan ni angkon nga ang ipasunod ikapito gikan sa Dios na totoo. Ito'y pasunod sa atin ng Diyos sa maaway na kay pinagbilin na talimahin at sundin ang Sabado'y ipangilin. So, nabarog din ako ang tema. Gikan sa mas ligon pa sa history kay ang history, dagan kay de fake news. Okay. Wala ba hisguti sa Biblia nga aduna nay laing adlaw sa pahulay? Ang akong pagbabarog, ikapitong adlaw, wala ko nagisgot nga adunay pagbago. Ang akong pagpabarog, dili na ko problema ang pagbago, kundi gipamatuod nako ng Sabat 7th day Saturday para gyud sa mga Kristohanon nga katawan sa Dios mutuo ko kang Kristo. Okay, wala ko'y supak nga tanang Sabado, Sabat yun na. Ang ako lang naabay teksto sa Biblia nga gahisgot og lain ang adlaw sa pahulay.
og imong hisgutan ang akong pagpamatod Sabado ra gyud sa 7th day Saturday. Wala na ko nagpamatod sa pag-usab. Kaya ang inyong libro Pasyong Mahal gi-confirm nga ang Dios nga matuod gisugo niya nga ipatalima sa Santa Iglesyang Dilag, Kristohano na siya, nga sundon ang Sabado o ipangiling. So dili na kumugawa sa topic. Wala man ko nag-topic dahil nga giusab ang Sabado, giusab ang aday papal, wala. So Okay. Okay, salamat. Okay, excuse me, moderator's time. Katapusan pangutana. Oh, sige. Okay. So, mauna na. So, katapusan ng pangutana. So, base sa imong stand, wala gyud na siya gibalhin ang solemnity ana sa mga Kristiyano. sa akong stand, wala gyud kay wala po'y mabasa sa akong topic. Akong balikon pagbasa para maklaro sa kadaghanan. Sabat debate, Sabat 70 Saturday para sa mga Kristohano nga katawan sa Dios. Wala kay si Kristo mismo miangkon gyud siya Saturday iyang nabatasan. O nagbilin siya example, sumusunod na lang gyud ta kay ang balang espiritu ni kuyog pud. Unya nagbuhat mismo sa Sabado nga 70 Saturday, Diyos Amahan, Genesis 2:2, tubag ang pangutana. Okay, daghang salamat bro. Ano tayo oras alang sa atong pangutana sa unang pangutana sa ato ang negative side. Karon may igsoon, alang sa atong pagpadayon may igsoon, ihatag dayon nato ni sa atong igsoon alang sa unang unang paguba niya mahitong sa topic nga ato ipanag-usahan karon sa atong afirmatibo. Okay, ato igsoon gikan sa RCC. Sorry. Ato igsoon na Brother Jude Banal alang sa iyang 10 minutos nga pahayag as an negative aside. Okay. Wala na to supaka ang mga reference nga gigamit sa akong higala no sa Seventh-day Adventist nga kanang Saturday Sabat pilas mga Hudiyo gani bisan panahong Kristiyano doon ay babasa sa Biblia nga girespeto na o gani sa among katekism giingon na Jesus Christ never fails to observe the holiness of this day. So klaro na ako nito anak mo nang katong gipangbasa niyang mga reference nga Katoliko ako'y sumpa na. Pero diri lang ko sa namis kay kung maghisgot-gut ta Biblia kung atong sabton yun ang tibuok dili ra manggod gipasabot sa Biblia kana arang 70 of the week nga Saturday. Gani sa prophecy no sa Psalm 132:8 nagingon diha, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Ang Catholic exegesis ana kanang bangon na referring to the resurrection of Jesus Christ. So naglawa tong ni resurrect Jesus Christ Sunday. So nanay hint nga pahulay sa ang Sunday. Og sa katekism giingon lagi sa kuan wa ko kadala katekism pero giingon og I think kung nagbasa nga akong katbang katekism giingon nga ang Sunday observance fulfillment of the Sabbath. Siguro malibog pa mo na ang anong fulfillment sa Sabat ang Sunday. Ingon na nina, ang Sabat good sa mga Hudiyo nga Saturday kung atong tunan sama sa Colosas 2:14 hangtod 17. Gihisgutan ni Pablo nga shadow. When we see shadow, but pasabot dili pa tumao. Temporal. Kung baga parehas na sa katong Jewish religion nga dili pa tumao kay shadow tong religion. Ang fulfillment Christianity. Ayun na. So ang Jewish Sabbath shadow but pasabot nanay gipaabot nga fulfillment ana nga lahi na nga adlaw, lahi na nga pahulay subala sa gipasabot sa Hebrehanon 4:8. O kini mo'y siguro na miss akong katbang nga muingon ko nga dili gyud na Saturday. Now, mohatag ko ninyo wala man gibawal mukutlo og history sa mabor example sa kadtong nasa Wikipedia kalina nga si Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan. Naghisgot siya no sa
Nicene Fathers, okay, Volume 1, page 62 to 63. Let every friend of Christ keep the Lord's Day as a festival. The Resurrection Day. So, gitawag din o Lord's Day ang Resurrection Sunday. Okay. Ingon rin. The queen and chief of all the days of the week. Epistle to the Magnesians. Muna, Epistle to the Magnesians na ni Ignatius of Antioch na disciple of John. Okay. Dayan, napay ingon niya diri. Those who were brought up in the ancient order of things, and that is the Jews, dapat sundon sa mga have come to the possession of new hope, no longer observing the Sabbath. Ang ipasabot rin Saturday, wa mong kita isupak nga Sabbath yun ng Saturday sa mga Hudyo nga girespeto po sa mga Kristiyano, sabi na sa bago pa. But living in the observance of the Lord's Day, on which also our life has sprung up again by Him and by His death. So, ang disipulo ni San Juan, gahisgot nga Lord's Day na, o niya ang ipasabot, dili na Saturday. No? Kaya man, no? Gidistinguish man niya nga ang Lord's Day, dili na to, dili ka na paobserbahan, dili na itong Sabat magpasabot Saturday. Nga naman kay, sa history good sa Christianity, ito akong giingon nga, shadow magod ang Jewish Sabbath. When we see shadow, but pasabot, dili pa tumao. Kay, naay mga practices sa Old Testament magod nga, naanay gipaabot nga katumanan sa New Testament. Like example, kana bang entrance sa kingdom, nga, sample lang niya, dili ni ingon, gamit na ko nga, mo yun ni topic, sample lang ni premise. Okay. Nga, samaan ng circumcision. Na sa Old Testament, entrance sa kingdom. Pero ang fulfillment ana bagabot sa New Testament na change ingon ni Pablo nga ang circumcision of Christ baptism. Sumuna nga ang entrance sa Christianity karon baptism na, dili na tong circumcision. Ang circumcision kuha na lang na kanang for hygienic reason nga advice sa mga doktor, pero dili na pang relihiyon. So kita na naay fulfillment na ngano man nga ma-change ang adlaw tungod sa argument nga shadow magod, meaning kung shadow gali sa tupadili pa tumao gipaabot ang katumanan, ug ang maong katumanan ana gipasabot na ni Kristo sa dihang unsang adlaw sinabanhaw nga gihisgutan pod sa Salmo 132:8 nga mao ingon nga bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw og ang arka sa imong kaligon. Ipasabot na diya nga ang pahulay o sa mga adlaw itong nabanaw si Jesus Christ. Ikan siyang kamatayon Sunday. O gunya sa Revelation 1:10, labi na akong magbasa-basa tadi na lang na po pangutloon pagkahibalo naman kong kahibalo na akong amigo nga naay mga translation yun anang Revelation 1:10 kanang Lord's Day diha gipasabot Sunday. 4 minutos igsoon. Wala pa ko kakitag hubad, basin akong katbang na ay hubad siguro anak nga kanang Revelation 1:10 gihubad na og Saturday. Pero sa akong mga research, so ako kabasa, akong basa sa mga references, mga translation, Sunday yun. Pero kahibalo ko unsay argument sa atong mga igsoon nga atong kaatbang karon nga kanang Lord's Day gud diha Saturday man kay ang Saturday ang Saturday Sabbath Lord man si Jesus anak, wala tay supa kana. Pero sa Catholic exegesis dili lang kana mo'y pagasabton nga Lord's Day, kani tanang adlaw kay iya man as Ginoo Lord's Day na. Pero sa pagpasabot ana special ng 70 of the week alang sa mga Hudyo. Pero ang Sunday base sa history kung tun-an na to Lord's Day sad gani sa 1 Corinto 16:2 sa Living Bible gitawag og Lord's Day ang Sunday. So mao ni sa akong nganong ni-negative ko kay mao ni wala mahibaw sa mga Seventh-day Adventist nga Lord's Day ang Sunday tungod kay diha mao ni gipiling adlaw mabanon sa Jesus Christ.
So katugaling disipulo ni San Juan, Kristiyano man to. Kay convert gani ka og apostol, Kristiyano ka. So alang-alang dili nato ni turuan ning giisgutan sa history. Naman ni sa history. O ang basihan dili man kay Biblia ra pod, sumala sa Job 8:8. Ingon nga, read the history books and see. Living Bible gyapon na. Dili gali na hubad Katoliko, hubad Protestante ng Living Bible. Siguro sa uban dili history ang translation, pero kung sabton history ra gyapon kay giingon man dito nga kung gusto ka masayod og tinuod bigin na di susiha sa mga nahitabo na. Unsa man ang nahitabo na di history. So mo na nga kanang moingon nga wrong translation ng Living Bible sa Job 8:8 mo disagree ko ana. 2 minutos Kaya Ison. sa implication maor man gyapon nga kung subayon gani mo tinuod ba nagdili dagan juga history. So nga ang magyud sa history nga gibalhin yun. 2 minutos. So mao na nga kung moingon ta nga 7th day ba pud gihapon na 7th day gihapon. Nga naman nasa Katikisim 1166 gipasabot nga ang Sunday, Lord's Day, 7th day gapon kay ang gibase man na nga ang unang adlaw sa pagtrabaho ana Monday naman pud. Kung sugod kag Monday ni 7th day Sunday kanang Saturday 6 pa na. Di ba? Oh. So mao na mga igsoon nga naminaw karon og daghan kay kung mga quotation diri sa Church Fathers pero di na ko ni mabasa tanan kay daghan sa Justin Martyr sa Pagari Polycarp. So kana sila nag-asoy na nga gi-change ang solemnity ana o gidugmatize ang transfer anang solemnity datong sa Laodicea, Council of Laodicea. Unya mutuo man jud og council kay naman tay premise ana katong unang council sa Iglesia. Sa 60 segundos Ison. Sa katong council sa mga Christian sa Jerusalem. So valid to kay authoritative man to. Pero dili mo hulong ang council, dili kay pusara ang council kay the living church magpadayon na ug siya mga problema hisgutan dayon. Ug siya mga hisgutan din problema din magdesisyon. Naman gyud na Council of Laodicea gani ang Laodicea usa sa na Christianized gyud. So kung tinuod tang Kristiyano tuhuan na tong Council of Laodicea nga gibalhin gyud ang solemnity. Nya dili na masupak sa moral interpretation sa napulo kasugo kay 7th day mangyapon. Di ba? Kung musugod kag Lunes ang Domingo 7th day. So gipasabot gyud sa Katikisim 1166 ang Lord's Day nga Sunday giingod 7th day. So dili lang kay katong 7th day nga Saturday karaan to. Dengan salamat. Okay, daghang salamat po sa atong igsoon gikan sa RCC. Atong igsoon Brother Silbert Lundiano alang sa iyang unang speech as a negative side sa ato ang topic karon nga gipanakisgutan o debate. O karon mga igsoon sa waylangay ato din ihata sa ato ang igsoon alang sa iyang cross examine ngadto sa ato ang negative side. Ato igsoon gikan sa SDA. Brother Gilier Pagkanina. Okay, 5 minutos Ison. okay, ang una na kong pangutanas tong amigo, ningon siya kaganina, premise niya, nga dili niya mabungkag ang akong topic. Bot na yung pasabot, akong topic, nagtindog yun. Ubag. Kung sayro na to ang tibok history sa Christianity, di na sa mutindog kay gibalhin man yun ang solemnity ana alang sa mga Kristiyano. So part lang tong sa Saturday. Gani na teksto sa Hebrehanon 6:1 gingon nga pabiyaan kuno tong unang tuluhuan mahitungod ni Kristo. Unsa man ang unang tuluhuan mahitungod ni Kristo? Katong mga Jewish practice niya. Gani dili lang kay Sabat yang gibantayan yun sa katong girespetuhan niya ng mga Jewish custom bisan ka ng mga pista sa mga Hudiyo. Magapil-apil siya ana. Pero kanagong mga Jewish custom, kung sabto na to ang kulusas, gitapos na ni Kristo sa krus. So, bining, ang mga Kristiyano, dili obligado nga mo sunod, ana. So, mahimong ibalhin ang solemnity, kay siya duman ang Jewish Sabbath. Okay, next question. Katudayng pagkinabuhi ni Kristo nga, sumala sa Lucas 4:16, musulod siya sa sinagoga on Saturday, sa pagsimba,
sayop di ay ni. Wala, kay ang katikisim, niingon ko ganina, Jesus Christ never fails to observe the holiness of this day. Pero ang wani mo masayri nga, gitransfer na. Tungod kay siya dumantong Jewish Sabbath. Gitransfer, kisay ga-transfer si Kristo o tao? Ang gigamit niya ang simbahan. Ang simbahan yung gitagaan og authority, ang inyong idili, drisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot, Mateo 18:18. Mutuman ta na. Subot pasabot guys, sakto din ni sa una, karon sayop na. Kay, paras guna sa premisa, ang circumcision, giwala to kay... Mr. Moderator, pwede mo object? Sample, sample. Ningon siya kanya, burag nahulog ba nga sakto sa una, karon sayop na. Ako pumunta na, oo, dili. Okay. Oo, dili, categorical. Sakto ba o sakto kanya to, karon sayop na. Oo o dili, tubag. No, Okay. sakto sa higayon diin kanang existing pa na. Meaning, sa ilang panahon nga, kana pagibantayan, sakto. Pero kung the moment nga i-change na because of authority, mahimo na nang sayop. Kay, na may bago. Okay, follow-up question. Oh. So, nahimong sayop din ng 7th day Saturday. Dili. So, sayop ang Amahan, sayop ang Holy Spirit, sayop ang Anak, tubag. Dili siya sayop sa... Mr. Moderator, pwede mo object? Oo, dili, categorical. Okay. So, sa tunod sa bulan. nadungog na ko siyang tubag nga nahimong sayop ang sakto kaniadto. Ang akong pangutana, sayop na di ay karon ang Holy Spirit, ang Anak, o ang Amahan nga nagsuporta sa 7th day Saturday Sabbath. Oo, dili. Can I explain? Okay. Can I explain? Excuse me, moderator. Oo, dili sa. Okay. Palihog lang ko pangutana sa iya ang kuan pangutana kay categorical man pangutana. Tubag mo siya at the same time i-qualify siya. Yes. Oo, kana. Yeah. Okay, sige. Okay. Tubag. Mao ni. Oo, dili. Sa ingkog, oo siya, sayop siya in the sense, sa dihang kanang gibalhin na sa authority. Kay lain naman brothers, pagunaan ng maghimo kag balaod kung gi-change na gi-amend na siya katong una, dili na to siya valid kay na may bago. So, meaning, correct to siya sa termino nga valid pa. Mr. Moderator, Pero oo na akong buot pasabot. Mr. Moderator, objection. Okay. Ang may sakto, Mr. Dondriano. Yes. Oo o dili. Kana lang, pili lang sa duwa. Ako nang oo o dili, depende sa termino. Depende. O sa termino kay mayon ko nga sa una nga valid pa na siya kay Saturday pa dili na siya sayo. Pero Okay. sa dihang giusog na sa authority kay gitagaan mag-authority ang mga unang iglesia patiwas ako. Okay. Ingon mo na ang inyong idili drisyuta idili sa langit ang inyong itugot. Sa tupa sa panahon nga dogmatize na ang pag-transfer ana. So Sunday na po. Okay. So, ano, muna ang point na to. Pangutana ko ni. Excuse me, moderator's time. Okay, last na lang ang pangutana. Okay, amen. Pangutana ko libro ni sa Katoliko. Kaning gingon diri nga nagsugod ang pagbuhat sa kalibutan Domingo unya ikapito mao kani gisugo nga itagubilin ug talimahin ipangilin sa Santa Iglesiang Dilag mao man Kristiyano uyon ka supa. No, yun lagi ko kay part na no never fails to respect the holiness of this day. Pero pasabot ang topic nakabarog. Okay, moderator's time. pero Okay, moderator's time. Pero ang moderator's time. Okay. Igsoon, kumana pa pangutana, panahon na siya Okay. pagkatapusan naman nato. Okay? O sige, tubag ating igsoon. Okay, pero sa Christianity go dili ra man good kana bang mihunong nag-uswag mo na Hebrehanon 6:1. Dito na ta sa updated. Di na ta itong karaan nga di pa tumao kay wala pa dito ang fulfillment. So, Hebrehanon 6:1. So, may pag-uswag. So, kanang pag-uswag, kinahanglan ato po ng sundon. So, ang history good sa Christianity, huwag man muhunong sa mga Jewish practice. Gani, klaro man ang giingon diya sa Hebrehanon 6:1 nga pabiyaan tong unang tuluan may tungod ni Kristo. Sa may but-pasabot ana katuman ang mga Jewish practice in Jesus Christ kay ang mga Kristiyano dili obligado ana kay gipasabot sa Hebrehanon 7:12 nga kung ilisan ang pagkapare ilisan no sa bang balaod but-pasabot sa New Testament na ani mga changes 10 segundos. so wala man po'y teksto diri sa Biblia nga
kung i-change na sa tinuod nga simbahan gitukod ni Kristo, mahimong nakasupak na siya. Wala. Gani, giingon diha pa niya sa Mateo 18:18, ang inyong idili resulta idili sa langit, ang inyong itugot. Sabto ba? Kung sabto na to na. Okay, 1 oras. Okay, salamat. Okay, daghang salamat no sa pangutan sa atong igsoon gikan sa SDA as an affirmative ug sa tubag usab sa atong igsoon gikan sa RCC atong igsoon Brother Silbert Dunduyano ug Brother Aguilier Pacania. Ug ang may igsoon anita sa ikaduha nga stand mga igsoon. Mahitungod sa pahayag nato buko na atong affirmatibo ani. 8 minutos igsoon atong igsoon gikan sa SDA. 8 minutos pahayag. Okay, akong pahayag karon sa atong topic. Balik ko na ko Sabat, 7th day, Saturday para sa mga Kristohanon nga katawhan sa Dios. So sa akong katbang nangutana siya ganiya o nagpabarupod siya sa iyang belief, nakita nako nga wala gid niya mabungkag akong topic. Mas disuporta pa siya sa mga later na mga libro nga questionable, no? Karon mabasa gid dinhi sa ilang libro, no? Believe ko aning libros Katoliko ba. Gikuan gid dire nga ang ikapito nga Sabat itagubilin og talimahin og ipangilin. So, pagpangutanan ako sa iya, naglibog siya tubag kay tungod una ang akong topic daghan niya gibalik-balik nga wala siya supak. So therefore wala gid niya mabuak nga akong topic, gikan gid na sa ba niya. Karon na nadungog na ako nga burag nahulog ba sa iyang pagpamatuod ug pagpangutana, nahulog nga ang Dios burag cellphone. Kinahanglan i-update kuya, no? Pwede mo object? Okay. Mahimo ba moderator nga kanang mo conclude dili lang na siya mo conclude kay Okay. dili magbuta judge diri. Ang listener lang mo judge kung nakapabarog pag wala. Okay. Tuwa na lang. Pwede ba? Okay, counter objection na. Counter objection, dapat Mr. Moderator dili gid siya mo sabat kay dili ni panahon sa mo object siya. Na course examine ra biyan ang objection. Okay. Mao po niya ako ang katungod kagawasan ako ni nga ako kung ikuan ang ihang gipang barog, pambaligo na ako ba. Okay. Okay, I'm sorry. Okay. Ang ato lang kuan na no kay out of topic man punta kung tagaan na to kuan karon. Gusto mo bahaya. Okay. Gisunod na ko ang word niyang update. Kinala ni update ang mga karaan nga mga pagtulunan nga Hudiyo. So nagpasabot nga kaning Sabat 70 Saturday para ra din sa mga Hudiyo. No. So si Kristo dili siya Dios sa mga Kristohanon. Dios siya sa mga Kristohanon, siya kay leader, siya kay founder ng Christianity. Unya ang Christianity daghan membro da Hudiyo. Dili mamili ang Ginoo og tribo, kaya ang Hudiyo go tribo mo na siya. Ang Kristiyano pagtuo na kang Kristo. So it means nga mga Kristiyano wala din sila part di. Karon Sabat 70 Saturday para sa mga Kristohanon, igamit na ako ang libro nila, igamit na ako ang Biblia. Suligon kay galisod siya og bungkag ani. No? Ang ako lang gikuan gani katong gigamit niya tong word nga update. Di ako sa update na fan medyo nahulog ba nga ang Holy Spirit, ang anak ug ang amahan sa iyo karon. Kay tungod sa mga libro lang sa mga councils. Now, sayang wala ko nadala tong The Church Can Handle the Truth. Giangkon gid na sa libro gid sa kuan ba sa tong higala nga magbantay ta kay daghan jud kay mga fake news ug fake historians nga mulaban gyud sa mga kuan gitawag nato og kanabitang kasaypanan. O karon direta sa topic di na ko mulayo. Excuse me. Pinawas na. Nalipay kay ko nga gikan mismo sa atong higala nga Katoliko nga dili niya kayang maguba ang akong topic. Ningon po siya sa ilang catechism for Catholic Church nga Jesus never failed to respect that day. Bakit pa si Jesus nirespeto pa? 4 minutos sigson. Wala nga, si Jesus model gina sa Seventh-day Adventist niya. Mingon nga, Seventh-day Adventist, makahudyo, dili. Kristiyano may, ingon sa inyong pare. O niya, kaning pasyong mahal, dili siya dapat musupak. Ani, kay libro man nila. So karon nahulog nga, ang katong mga
councils nila o kaning pasyong mahal nagpininsingay. So dapat asa siya mo pili kaning pasyong mahal o katikisim for katong mga katikisim nga nag-usab kunuhay sa Domingo. So kana siya dili na siya biblical supported ng pag-usab kay ang Biblia Saturday gyud. Lucas 4:16 ini manikama sigud di na nako ni ilayo, no? Di wala update ang Ginoo kay ang Saturday gibuhat na niya po na usbon. Unya gigamit niya Colossus 2:16 basahan tiwas, di ba? Ang gihimong anino dito mga kasuguan sa tao. Napo day mga tao day gabuhat og sabats made by men. Nadia kung basahin mo Colossus 2:16 kung ipadayon niya padulong sa 20 ngadto sa 22 kung mangkuan siya mo follow up siya nga pangutana. Babasa na ko sa iya nga it is only just based on decree or kasuguan sa tao. So nadi sabat mo day ang tao niya. Ang akong topic 7th day Saturday para sa mga Kristiyano ng katawan sa Diyos, wala niya mabungkag. Ligon kayo gisuportahan gali sa Diyos Anak Espiritu Santo na dito sa 18 the Spirit of the Lord is upon me. Ni kuyog simba karon ang gabuhatan ni sumala dire ang Diyos nga tinuod. So karon nahulog day nga kaning Diyos nga tinuod nga mabasa sa Katoliko nga misuporta sa Sabado nga ikapito sa ipangilin, nahulog day kaning libro kinahanglan ni i-update 2 minutos igsoon. So 33 og sa cellphone pa ni 3318 ni siya karon iPhone Sunday. So dili ko kuan di wala gid niya mabungkag, so nagbuhat sa kaugalingong argumento nga galipot-lipot sa gawas sa akong gipabarog nga topic. So karon hapuna na pabarog nako ang topic galisod sa guba mga kaigsunan. So pila na bilin? 2 minutos. Oh, sige, tasas na. So, when he came to the village of Nazareth, his boyhood, he went as usual into the synagogue on Saturday. He stood up to read the scripture. So, Saturday, niya maingon siya nga para daw na sa mga Hudyo. Basa ta dire sa Isaiah 56. Blessings for the Gentiles too. When they accept the Lord, don't let them think that I will make them second-class citizens. So, blessed is the man who keep the Sabbath. Apil de mga Gentile deha. So on sa Isaiah 56 verse 3 to 5. 60 segundos. Unya ang pulong ni Isaiah madunggan pa kutob sa tumoy sa kalibutan Roma 10:16 ngadto sa 18. Ang tingog ni Isaiah madunggan pa ngadto sa tumoy sa kalibutan. Nya pagabot sa 56 verse 1. And my temple shall be called a house of prayer for all people. Uban dire ang Kristiyano. Kay kung Kristiyano dili siya tao, na dili na gyud na siya mao. So napabarog na ko akong topic ug ang topic lig-on pa. Lig-on pa gyud sa puthaw. Ang Ginoo magapanlangit na atong tanan. Okay, daghang salamat sa second stand sa atong afirmatibo. Mahitungod sa ato ang proposition o topic karon nga gipanag-usahan. Okay, mga igsoon, anhin na po ta sa ikaduhang cruise examen sa ato ang negative side. Atong igsoon gikan sa RCC, Brada Silbert Donduyano. Okay, 5 minutos nga pangutana igsoon cruise examen. Okay, unang pangutana nako, supak ba sa Biblia o supak ba sa pagtulunan ni Kristo nga ibalhin ang solemnity sa Sabat sa laing adlaw? Nga ba siya pagtulunan nga supak siya nga kung ibalhin ang solemnity ana? Okay, ako tubag? Okay. Matubag ko. Kanang Lucas 4:16, ang Ginoo di na masayo, di na makasala si Kristo. Nagpakita siya ehemplo diha nga Saturday gyud sumala sa iyang batasan nga maayo. Sumala sa topic ha. Unya, misuporta man ninyong pare nga ikapitong araw ito ay gawa ng Diyos na totoo at talimay na sundin ang Sabado ipangilin. So ang tubag nako wala gid siya ani supak gid siya nang imuhang barog karon. Pero karon
dire nisuporta siya sa akong topic. Si Kristo wala gabag-o. Nagpabilin gyapon Saturday ang iyang nabatasan. Nag-ingon ba si Kristo diha nga dili pwedeng ibalhin na? Nag-ingon ba siya diha? Ligon man kay Saturday siya may model niya, di man siya makasala. Ang akong pangutana, Brad. Nag-ingon ba siya diha nga dili pwede ibalhin sa iyang iglesia? Dili pwede ibalik sa iglesia. Nag-ingon ba siya diha? Nagpakita gid sa ehemplo. Nagpakita sa ehemplo niya. Mateo 5:17, ayaw kamo paghunahuna nga akong baguhon ang kasubuan. So, diha pa lang daan sa paghunahuna nato nga gibag-o niya na sayop na ta ang tao. Pero siya niingon gid siya giunhan niya ang tao kay ang tao changeable minds, ang Diyos dili. Di po siya makasala. Mateo 5:17 ingon siya wala siya manhi aron baguhon ang kasuguan o ang mga propeta. So apil sa kasuguan kaupat 7th day Sabbath. O nagkinabuhi po siya. Sumala sa Lucas 4:16 at tubag ang pangutana. Wala ba gay mahimong mabago diya sa New Covenant? Wala ba gay mahimong mabago ang kasuguan? Wala may mabasa nga gibago ni Kristo ang Saturday, Sabat. Kaya naman, siya mismo milaban ni ini. Ingon pagay ka sa imong sisisi nga he never failed to respect the day. So, ang Diyos dili siya magbago kay nganong kinaiya man ni Kristo ang pagbantay sa Saturday. Unya, nagbilin man siya ehemplo. So, kita makristohanon, follower ta, dili ta leader ni Kristo. So, sumala aning libro ninyo, dini kay kagsupa kani kay sibisipi man napay ning lobstat nga ikapito ang Sabado ipangilin at talimayin sunod na lang gyud ka aning libro ninyo. Lagi giingon ba diha nga dili pwede ibalhin ang solemnity ana? Dili pwede. Di man ko mo supak gud nga mo na gisulti sa among libro pero wala mo gud giingon diha nga dili pwede ibalhin ang solemnity. Okay, tubag? Giingon ba diha nga dili pwede ibalhin ang solemnity? Okay, sumala din sa Isaiah 56, bulahan pa ang hintil nga dili katawan sa Dios, mahimo niyang katawan. Unya sa Lucas 4:16 nagpakita siya ehemplo nga maayo nga batasan. Mateo 5:17, ayaw kamo pagunahuna nga akong pagausbo ng kasuguan. So klaro na kay na igsoon nga Silbert nga wala gid niya giusab ang Saturday Sabbath para gid na sa atong tanan. Nya Marcos 2:17, ang Sabado gibuhat para sa tao. Nya kung dili ka tao, ingon pa diya gamit tagwan sa Muslim, Surah 2:65, ang dili sa Sabado unggoy. Okay, katapusang pangutana. Okay, so wala jud kay may pakita nga ebidensya nga dili pwede ibalhin ang solemnity ana. Okay, tubag. Grabe po nang way pakita. Kadagang bersikulo ani nga si Kristo mismo ang nahimong model niya. Ningon gisa sa Mateo 5:17, ayaw kang pagunahuna nga pagausbon ko ang kasuguan. Unya nasa kasuguan ang Exodo 28 nga hinumdumi ang adlaw ipapahulay kay kun di ka mahinumdom na kay sakit nga Alzheimer limtanon. Tubag ang pangutana. Ang Sunday Observance Day na super kay na sa Sabat. Supak yun na siya kaya nga naman dili Asa mabasa? sa council kana yung mga libro. Asa giingon di sa council nga supak ng Sunday Observance. Supak yun na siya kaya nga naman ningon na si Kristo Mateo 5:17 wala siya muanhi dira usbon ang kasuguan. So ningon ka giusap niya supak yun ka kay Kristo. Okay. Sige. Wala na tayo oras, no? Daghang kay salamat to sa pangutana sa ato ang negative side nga to sa itong affirmatibo. Okay, mga igsoon, since kadagan mo ko niya itong oras mga igsoon, nindot kaya ang ilang mga mga cross-examine at disenyo sa ilang mga pahayag mga igsoon, makakuha ang pagtulunan. Okay, mga igsoon, ani din ta sa ikadwa pong stand alang sa ato ang negative side. 8 minutos igsoon, Brad Silbert Tundiano sa RCC. Okay. Ang kasuguan sa Diyos dili pwede usbon. Uyon ko sa iyang moral essence. No? Kay kanang Sabat gani naman yun si moral essence, everlasting covenant na. So kanang moral essence sa Sabat dili na usbon kanang pagsimba o kanang pagahin og adlaw nga kas-ana sa kasimana nga pwede gyud na siya tawong 70 kay ikapito man na human sa unom ka adlaw nga pagtrabaho. Oh, sa Sunday kapito gali mo na nakumusugod kag Lunes. So ang gipamasa niya nga mga sitas, wa mo ko'y supak ato. Ngayon siya nga,
example si Kristo. Lucas 4:16, wa man ako nasupata. Sa ako na laging giingon, Jesus Christ never fails to observe the holiness of His day. Pero ang punto diha, ang pag-change ba sa iglesia ni Kristo ana, nga kumbot sabton mo man yun atong gibarugan, violation ba na siya? Wala siya maipakita. So, ang iya lang balik-balik nga, mauna nga, mo man sa inyong libro, bito, mo na isulti sa among libro, pero wala giingon sa among libro nga, dili na pwede ibalhin. Kaya kung moingon po siya, dili pwede ibalhin, yan, anong Council of Laodicea, niingon man siya nga, Domingo na. Niya, katong disipulo ni Apostol Juan nga si Ignacio, akong gikutlo ganina, Domingo na po. Ito wag niya Lord's Day. Sa Living Bible, 1 Corinto 16:2, ang Domingo gitawag Lord's Day. Sumon niyo wala mahibaw isa kung hika. Okay, higala. So, unsa may giusob diha nga balid. Remember nga, ang mga ceremonial essence of the law pwede nang usbon kay gitapos na ni Kristo sa krus. Gipremise ganina sa Hebreanon 7:12 nga kung ilisan na ang kaparian, ilisan na sa bangbalaod, naman lagi mailisan. Naman lagi mabago. Unsa may gipasabot ana? Ang mga ceremonial essence of the law. Kana kung Sabat, mao ni wala gyud mga klaro sa ato mga ikyong sabarista. Ang Sabat, double element. One is moral, second is ceremonial. Ang giusab lang sa Katoliko niya, nga pwede na usbon, kanang pagpili, unsa nga adlaw mo sugod kag trabaho, kaysa moral law, wala isguti, nga Domingo yung ka mo sugod og trabaho. Gayon lang niya, unong kaadlaw mo trabaho, ikapito pahulay. O, mao na siya, moral essence. Mo kagat bang Domingo, ana, mo kagat, tungod kay, mo sugod kag Lunes, asa may mong kapito, ana, di, Domingo. 7th day gapon bitaw sa Catechism 1166 gi pasabot nga 7th day po lang Sunday fulfillment kay kung wala gi kausaban unsa ang pagkatuman atong Hebreanon 4:8 nga naghisgot naglaing adlaw sa pahulay ug unsa nang pahulaya gi pasabot na sa tagnapod Salmo 132 katukunon ng pag-resurrect ni Jesus nga gitawag pag yung pahulay o Salmo 132:8. So kung but nahunaon gani, murag ang part ra ang iyang nahibawan sa truth sa Biblia kay gipasabot man pud nga ang Sunday paulay. Gani katong pagkabanhaw ni Kristo, ang sa pagkagabi ato ni sunod siya, nagkatigom iyang mga tinun-an, ni sunod siya, ni simba ang mga apostol niya. Nagkatigom o gali ito'y tinuod na tigom sa Kristiyano kay naaratos balay kay wala pa mo simbahan ng mga Kristiyano sa pagsugod. Katugaling templo nga magbalik-balik sila sa Sabado, Jewish man to temple nga ang pahulay dito tinuod na Saturday, pero wala mag-ingon si Kristo dito nga dili ibalhin ang solemnity ani. Asa naman nato mahibawaan ng manudlo o dili pwede ibalhin ang solemnity ani? Pasilo ako sa pag-ingon mga wali na sa mga sabarista karon Helen White version, pero mga apostolo si Kristo wala gyud gaingon nga dili na ibalhin. Kung dili na ibalin ang solemnity ana, unsaon lagi pagkatuman sa Hebreanon 4:8 nga naghisgot naglaing adlaw sa pahulay. Unya, unsaon pud pa pag hulagway nimo nga sa Revelation 1:10 gipasabot man nga ang Sunday Lord's Day. Unya, napagali mga hubad nga ingon si Juan nga nagsimba kuno siya ng adlaw. Unya, mao lagi sa kung taas pa lang utang kaya doon oras, pamasahon na po ng sulat ni Justin Martyr, sa pa ni pagdalagang early fathers. Niya, mga Kristiyano man mauyon man sa tema. Kristohanon. Alang-alang, di ka mayong Kristohanon ng mga disipulo sa mga apostol. So, inana mo na inamis na wala na ko supakat katong mga reference ang iyang gigamit. Ang iya lang, dugangan lang niya bang pagpasabot ba nga dili pwede ibalhin ang solemnity o man mag-ingon ng mga pare anang suwat anang basahuna. Giingon lang nga na yung Sabat yun ang Saturday, pero shadow man. So shadow meaning pasabot dili patumao gipaabot ang katumanan mo na ang adlaw sa pagkabanhaw kay sa Salmo 132:8 ang pagkabanhaw ni Kristo gitawag og pahulay. Na unsaon pag katuman ana og magsigil ang gyapon kag Saturday.
Oh. So mauna nga ang nahibawan sa 2 minutos. Seventh-day Adventist part lang sa truth. Kay wala man nila yun kanabang ipauyon sa unsa gidagan na ng Sabat nga prasan ng Hebrehanon 6:1 nga pabiyaan ang unang tuluhan mahitungod ni Kristo sa may pasabot ana katong mga Jewish practice niya. Kaya katong mga Jewish practice lagi nga ceremonial ang dating sa essence gitapos ni Kristo sa krus ito pailis na po. Oh, dili tanang pag-ilis sayop Hebrehanon 7:12. Ang sayop lang ilisdan kanang giingon dia sa Biblia nga ayaw usba ang panahon sa Dios pasabot kanang moral sama pananglit mayong kaga kanang ingon dia gidili ang panapaw imo nang usbon nga manapaw na kasupak kana ayaw pagpatay o imong ingnon nga magpatay na taron kana mga moral essence of the law man na mo nagipasabot nga dili pwede usbon nga balaod pero kanang mga ceremonial essence of the law pwede na usbon. Oh, kay gitapos man na sa krus bago na pong set nya kanang pagpili kanu 60 segundos. unsang adlaw ta musugod og trabaho seremonial man na kay wala man na isguti sa moral law nga kinahanglan Domingo jud ka musugod og trabaho so pa pwede usbon ang first day of work na kay Lunes naman na atong first day of work ron di ang ikapito Sunday so sakto ang katikisen nga 7th day gyapon ng Lord's Day Sunday. So mao na nga watchay nga basa sa iyang ipang istorya ganina nga dili pwede ibalhin. So kung dili pwede ibalhin sa iglesia nga tinuod, usaw pagkatuman anang authority niya nga ang inyong idili drisyota idili sa langit ang inyong itugot namang dali council sa mga obispong gituhuan sa mga Adventist katong pagdeklara pila ka basahon ng New Testament. Dili ni topic pero sample na ba? Premise nga dili tanang kanang mga council sa mga obispo nga wa sila mutuon na pwede gituhuan nila pero pili lang. Ang Council of Laodicea, ano din sila mutuwa ito, nga Christian Council man ito. Okay. Oh. So, mauna nga, ang Katoliko may masinulundon sa mga council sa simbahan. Kaya ang ilang tuwan, katulad mga Jerusalem, nga ang council, padayon man kay Living Church go. Daghang salamat to yung hapon again. Okay, daghang salamat no sa second stand sa atuang negative side ito sa atuang panagusan karon nga tema. Mausbo na po ang atong topic mahitungod kini sa Sabbath 7th day, Saturday para sa mga Kristohanon nga katawhan sa Dios. O karon magson padayon ta. Anita sa atong igsoon nga afirmatibo Brad Gilier pa kanya alang sa iyang 5 minutos nga cross examine ngadto sa atong negatibo. Okay, akong pangutana sa ato higala, igamit nimong Hebrews 7:12. Mabasa ba diya Saturday Sabbath gilisdan na sa Domingo mabasa o dili? Wala ko gaingon nga sa Hebrehanon 7:12 mabasa diyan gibalhin sa Domingo. Ang akong pagkutloan na nga naa day pwede mausab kay giingon diya nga kung ilisa ng pagkapare ilisa ro sa bangbalaod. Sumora na ako nang gi-premise nga naa day mausab. Pero ako moingon nga mabasa diyan gibalhin sa Domingo ako moingon ana. Sige, follow-up question. So wala din na say igo day sa kong topic. Premise lang. Kay gingon man diya nga naay mausab. Ug mao na usa na siya. Sumala sa Hebrehanon 7:12, unsa may nausab diha ang pagkapare o ang Sabado? Ang ceremonial essence of the law, samahan ng pagpatunong unsa tang adlaw musugod og trabaho kay dili man na moral law. Adi ba, Mr. Moderator, akong pangutana ba, unsa bay nausab ang pagkapare o ang Sabado? Kanala pili sa duha. Ang gingon diya, kung ilisa ng pagkapare, ilisa ng sabang balaod. Usa man ang mga balaod diha? Usa na kana mga ceremonial observances. Kay gitapos man tong una nga ceremonial observances, ilista na po. So kay ceremonial man ang pagpili unsang adlaw musugod og trabaho, ceremonial pud ang pagpatunong sa ikapito. So pwede ibalhin ng ikapito. So kanina ningon ka wala na kay uyon na gyud ka sa akong mga referensya og gipabarog na ako sa akong pagpatindog sa tema. So wala na debate, daog na dai ko. No, imo lang interpretation. Now, niuyon ko tungod kay nahimog yung Sabat ng Saturday. Ang dili nimo dawaton ang pag-transfer kay para nimo ulay authority ang simbahan pag-transfer na. Sumala sa akong topic, nabay mabasa usbon? No, pasabot na. Sir Moderator, objection. Mabasa ba sa akong topic nga usbon o gipatindog na ko ang 7 day Sabat? Ana ba?
ang pagguba Mabasa ba o dili? na wala niyo mo gisulti diha, pero implied nga pwede. Tungod sa authority sa iglesia ang itukod ni Kristo, binding ang lusing, ang inyong idili, drisyota, idili sa langit, ang inyong itugot. Wa mo mutuwa na, kung dili mo gusto, dili niyo apirmahan ang iglesia na. Sa Okay. tupa, kamo mo'y nagbuot, dili si Kristo. Mateo 5:17, ningon si Kristo, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako para usbon ang kasuguan. Supak kani uyon. No, ang ipasabot niya ang Old Covenant. Kay kanang Old Covenant, tumanon yun na Sir, siya. bakit ito? Objection. Wala pa ko'y time mo. Di, objection na. Okay, pwede mo ipaklaro. Sige. Supak ba ka o dili nga nabasa diya sa Mateo 5:17, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako para usbon ang kasuguan. Supak ka o uyon. Dili ko subak. Okay. I-qualify na ko. Pwede. Okay. Sige. Kaya kung pag-ingon diya nga, wala mo si Kristo sa pagguba sa balaod ni Moises, but pasabot ang Old Covenant na. Niya kay si Kristo, sakop man sa tinuang Huryo, mapalugi siya ng sa turi. Di lang gali sa turi, pati wa sa tuwa pa ko naman. Muapil gali sa pistas mga Huryo. Pero kung sa giingon sa Hebrewanon 6:1, biyaan kuno ang unang tuluhan may tungod na ni Kristo. Sa to pagkatong mga Jewish practice niya, kay siya duman to. Matod pa ni Pablo sa Colosas, munang ilisdan. Muna nga, paghatag niya authority siyang simbahan, ang inyong idili, drisyota, idili sa langit, ang inyong itugot. Kinahanglan matuman na. Kaya kung dili ka mutuwa na sa tupa, wala ni mutuhoy si Kristo. Niya kay gibalhin mo nga sa council. Excuse me, muna katapusan na lang itong pangutana. Si Padayo na pa kay 20 sekundos. Palagi, wa man giingon diha nga dili pwede ibalhin. Unya na may authority ang simbahan. Nga gani, daghan kay mga council sa iglesia pa, nga kamo magpili-pili ra gani mo. Kami sa Katoliko muuyon gid sa council aning iglesia, kay mao man tinuod nga iglesia. So, mao na nga, wala po giingon diha nga sayop tong Council of Laodicea. Ug moingon po tag sayop tong Council of Laodicea, sa ato pa, wala day barugis Ginoo ng paghatag niya authority sa iglesia nga ang inyong idili sa langit, ang inyong itugot. Ang authority sa mga apostol, natural mapasa sa ilang mga successor. Sama sa authority sa presidente, mapasa sa musunod niyang presidente. Okay, hurot na itong oras alang sa tubag. Daghan kay salamat no sa cross examine sa atong affirmatibo ngadto sa atong negative side. O karon mga igsoon, today na siya ipadayon ngadto sa ilang summary. Okay, sa summary ni Batal, una ta sa ato ang igsoon nga mo name atong negative side, atong igsoon ba Silver Duduyano. 6 segundos igsoon, 6 minutos igsoon. Okay, akong darohon ang kanang giingon nga dili pwede usbon ang balaod sa Dios sa moral essence, dili sa seremonyal. Kay pwede gyud usbon ang seremonyal, kay kung dili pwede usbon ang seremonyal, mulutaw nga wala di effect ng authority sa simbahan binding ang lusing. Ang inyong idili drisyota, idili sa langit, ang inyong itugot. Kung saan mag-istorya na saan nga wala katumanan, kay ang simbahan wala man di pwede mausab. So, ang example sa giusab sa simbahan nga valid according sa premise. Pero anang mga pistas karaan, pangwala naman to, kay tapos ni Kristo sa krus, kay Old Covenant man to, pwede na po maghimong bagong pista. Munang kami mga Katoliko, gagaman may bagong pista, kay bago naman na. Kaya nakiklaro na si Hebrewanon City 12, kung ilisan ng pagkapari, ilisan ng sabang balaod, kasi may mag-usab, di ang mga authorities report, sumuna nga ka na mga pista na mo, premise lang yapon na, usa na sa gipag-usab nga dili supak. Ang sayop lang kung usbon kanang moral essence para sa anang mayong ayaw pangawat. O kanang idolatry gidili ginahangtod sa hangtod, di ka manapaw. Kay moral na nas na pulo ka sugo, pero kanang sabat good sa ako nang giingon double essence. One is moral, one na usbas Katoliko, ang giusab ra ang iyang ceremonial essence pagpatunong unsang adlaw ta musugod og trabaho. Kaya wala giingon diya sa moral law nga kinahanglan Domingo yun always ang atong first day of work. Wala. So ito pa pwede ibalin sa Monday. Sabi na kay ang gobyerno na po'y authority, kay tagaan po siya authority sa gobyerno nga tauron po siya. Unsa may giingon sa gobyerno nga first day of work Monday. Sugod kag Monday iha. Sunday ang 7th day. So tama ang giingon sa Catechism 1166 nga ang Lord's Day, Sunday, 7 days out.
So ang mga Adventist lang dili sila pwede nila para nila nga ang Sunday mao na po himong 7th day. Murag imposible ba? So makaingon nung kung ang ilang Diyos na ada imposible. Oh. Yeah, mayon ka nga usbon mo nagsayop day niya, magiingon sa Biblia nga sayop na. Kaya kung wala goy mausabon sa lagi pagkatuman ang Hebrehanong 4:8. Oh, nga naghisgot naglaing adlaw sa pahulay. Adlaw sa pagkabanhaw gitawag og pahulay. Salmo 132:8. Saan man na? Then, pagkabanhaw ni Kristo, nagtigom siya. Ang mga apostol din, umuto'y tinuod nga tigom gani kay puros Kristiyano, ay nasagol ko din yung isupak pagtulan ni Kristo. Pagkasunod Domingo, pakita na po si Kristo. Kung dili espesyal ng adlaw wala sa mga Kristiyano, anong itunong niya Domingo? Buhat 20 versikulo 7, communion ang mga apostol. Sa manang communion, buhat sa pagsimba. Mo ni wala gi-apil o sumadas kwentas sa atong mga higalang Adventista. So, mao na mga igsoon nga dili ko muingon nga wala niya mapabarog, di po ko muingon nga napabarog. Kamo na mga listener may bahala. Kung kinsay ang ituan, no? So ingon na lang atong gipaklaro na 5 minutos. Okay, napay 2 minutos. Okay. Ako lang ning tapuson sa pag-ingon, no? Na 2 ka minutos. Ang mga referensya nga iyang gibasa, wala ko'y gisupak ato. Asa ko ni supak kanang iyang pagkapinan nga sayop ang kung i-transfer ang solemnity, no? Kay mawala ang doktrina sa Biblia na nga ang tunuod na simbahan gitagag authority sa binding and loosing ang inyong idilyo gitugot. Usara ba sa gidesisyonan sa mga obispo nituo pod mo nga wala dali na gidesisyon sa mga apostol kanang pag-decide gani pila ang New Testament books. Sa council raman ng mga Katoliko nga 27 lang panahon sa mga apostol sa ilang council was lang ga-decide pila ang New Testament books. Ang mga liter obispo na kay tungod kay ang ilang authority gikan man sa mga apostol, so valid ang pag-ingon nila nga 27 books lang ang New Testament. Council of Rome 381 AD, 393 Council of Carthage, Hippo 397. So mao na nga nituo pod mo, pero pili-pilion na ninyo kay wala ninyo tuo itong Council of Laodicea nga Christian Council man to, di man to Hudiyo nga council. Napagali ito yung mga council pa nga gipaklaro gina nga kay nakahibalo naman tag unsay Christianity kinahanglan biyaan na nato itong mga Jewish practice, no? So mao na mga igsoon nga sa akong pag-negate kamo na'y bahala, no? Kung nakaguba ko di lang ko mo hukom kay murag dili maayo ba kamo listener mo hukom dili ang debater, no? So mao na nga kung wala lagi mausab unsahon pagkatuman sa authority sa iglesia ang inyong idili kana pong Hebrehanon City 12. Okay. Kung walay mausab nganong giingon man kung nilisan ng pagkapare lisan ng balaw na pudi mausab, no? So diha lang ko taban kay wa naman dayo oras. Salamat. Okay, daghang salamat mo sa summary sa ato ang igsoon nga mao'y nahimo nato nga negative sa ato ang topic karon nga pinag-usapan. O karon mga igsoon, nasa man naki-join live sa ato ang programa, naka-view sa ato nga Facebook live. Maayong hapon ninyo tanan diha, no? Okay. Shout out ta ninyo tanan diha. Okay, mga isali, ata din na ito sa ato ang permatibo, sa ato ang tema karon nga gipanag-usahan. Ato igsoon gikan sa SDA. Brad Gilier Pacanya. 6 minutos igsoon. Okay, ako ipadayon ang ako ang last nga part. So, ang topic na to, Sabbath debate, Sabbath, 7 days Saturday para sa mga Kristohanon nga katawhan sa Dios. Ligpon kayo akong tema. Nakabarog, wala na tumba, no? Lisod banggaon ba? Borong ito, kanang driver nga kulag seminar, bangga sa bato. So, dili siya mabungkag. Ligpon yung kayo. So, karon isgutan na to na yung bago-bago. Sumala sa mga referensya diri nga dagang pare ni claim pare gini sila nagtuon gini dugay sa seminaryo 11 years man siguro pinaka-minimum nga mahimong pare gitun-an gyud nilang kasaysayan.
ang mga pag-angkon perting liguna. So ang CFD ni RCC o mga debater og ato ni silang sugdon, so dito ta sa pare maminaw usa may gingon sa pare. Sumala sa pag-usab alang Saturday to Sunday kani si Thomas Enright atong unahog pangutana. Ningon siya dire, tagaan ko kamog $1,000 kung kinsay makapamatuod nga gikan sa Biblia, nanghagi to, nga makahatag og isa lang ka bersikulo nga gikonfirma nga ang pagbalhin sa Saturday Sabbath to Sunday Sabbath gibalaan sa Ginoo pinaagi sa bersikulo. Ningon ang pare nga si Thomas Enright nga usa ka Roman Catholic priest, former president sa Redemptorist College in Kansas City, Missouri. Ningon siya walay mabasa sa Biblia nga gibalhin sa Dios ang pagbago sa Saturday to Sunday. Wala. Kuya, pare na. Ingon pa rin sa libro sa Hartford, Kansas Weekly Call o February 22, 1884. Grabe mga karaan na kayo ni. Muhatag daw siya og 81,000 to any man who will prove by the Bible alone that Sunday is the day we are bound to keep. The observance of Sunday is the solely law of the Catholic Church. Katoliko rin gabot-buot. Ang mga sultihan si Hartford. Mo'y usa sa mapa sa weekly call. Priest Thomas Enright, February 22, 1884. Sorry, tao rin gabago. Dili ang Dios, dili mabasa sa Biblia, no? Nag-offer pa sila og amount, $81,000. So, kung nakahatag bersikulo at higala nga mabasa litra por litra nga ang Saturday bali sa Sunday, siguro tawagan ka ba, ihulog sa Palawan siguro ang $1,000 ipadala sa atong katbang, no? The Roman Catholic leaders declares that Protestants are still part of the Mother Church of Rome because they keep the papal Holy Sunday as their worship day. Wala, kuyaw, no? Kanina yung mga Protestante, laing mga pagtulunan, mga ubang religion nga nagbantay sa Sunday, iyang giklaim iyang mga anak. O, nari si Mama's waving, basta Sunday keeper ka. Sunday is a Catholic institution. Okay, Catholic institution, Catholic Press, Sydney, Australia, August 1980. So, karon kung magbantay ka sa Adong Domingos pagsimba, ang imong gisunod balaod sa Katoliko. No, bisag unsa pay kartulay butang nimo diha, balaod gyud na sa Katoliko, no? Which is the Sabbath day? Si Stephen Keenan, A Doctrinal Catechism 1846, edition 176. Which is a Sabbath day? Answer: Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Supported by Peter German, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 1957 edition, page 50. Tao rin nagbago ang iglesia sa tinukod og tao. Nya Mateo 24, 3 nga 5, gamiton ang ngalan ni Kristo sa iyang makaway. Salmo 139, versikulo 20, gamiton ang ngalan sa Dios sa iyang makaway. So ang Dios naghatag, nagpasidaan nga sa katapusan, daghan ang mugamit sa pangalan, gamiton pinagi sa pagpanglansis, pagpangilad. Okay, di man gid niya mabuhat. Mabasa man gyud diha sa bisan sa Catholic Living Bible, Lucas 4:6, nga si Jesus Christ sumala siyang nabatasan, muadto gid siya sa balay alampuanan Saturday. So siya founder sa Christianity, wala na gitay daghang question ana. Ang mga nag-usab lang gyud ana gyud giklaim sa mga dagkong tawo sa Katolisismo nga mga graduhan nagtuon gyud sa seminaryo nga giusab gyud siya pinaagi lang sa Iglesia Katolika. Dili sa Biblia kiningon pa man tagay kog bersikulo bisag isa lang, isang-isa lang. Bigyan mo ako ng bersikulo na mapapatunayan na ang Saturday change to Sunday. Niingon gyud sila
wala. Kay kung naa, purdoy gyud si Kwan, Father Inright, hurot ang yung $1,000. So, no? Pila kayo ng $1,000 equivalent sa to? 50,000. Muna, mga CFD, pag-research sa magsugod, kay gihatag ng $1,000. So, 60 segundos. the Catholic Church, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. Kadaggan na ni, the Catholic Mirror. Anya, ingon is Catholic Mirror, the Seventh-day Adventist is a Christian by keeping Saturday. The Seventh-day Adventist is correct. Wow, correct ang Seventh-day Adventist. Sumala po sa ilang mga magasin niya, sumala po sa Pasyong Mahal, minamahal ko na ito mahal na mahal ko itong libro na ito, na Sabado ipangilin at talimahin ayon sa Diyos na totoo. May nag-Diyos nga piki, Diyos na totoo so sundin na lang natin ito, kapatid na Silbert, huwag na tayong kumontra. God bless, more power. Okay, daghang salamat no sa summary sa ato ang mga igsoon na mo inahimo natong negative side sa RCC, at the same time Catholic Faith Defender ni siya. Usab sa ato ang igsoon na Brad Silbert Dunduyano, usab sa ato ang igsoon usab nga mo inahimo natong afirmatibo karon Brad Gilier Parkanya. Daghang kayong salamat Brad no, sa iyong pagbisita. Amen.